5.6 milyon pesos nga pabuya ihatag ngadto sa usa ka sibilyan nga nagsilbing informant kalabot sa operasyon sa Armed Forces batok kang Leoncio Pitao alias Commander Parago. Si Pitao napatay sa usa ka engkwentro sa puwersa sa gobyerno ni adtong Domingo. Matud ni Major General Eduardo Anyo, ang hepe sa 10th Infantry Division, nga dako og natabang ang informant sa operasyon. Wala na sab nila gipanganlan ang informant alang sa security reasons. Si Pitao dugay nang gipangita sa otoridad tungod sa kadagang standing arrest warrants batok kaniya tungod sa kasong pagpatay. Lakip ang pagmassacre sa mga miyembro sa religious group nga PECAVI ni adtong 1987, massacre sa Zavala family ni adtong 1989, pagpatay kang Josefino Estaniel ni adtong 2008, ug sa tulo ka managsuong tulang ni adtong 2009 ug ang pagkidnap ug pagpatay kang Intoy Bakiwin ni adtong 2009. Matud ni Lieutenant General Aurelio Balada nga magpadayon ang ilang operasyon aron masikop ang nahibiling grupo sa mga rebelde sa Davao Region.